and welcome back to our channel. Ayaw mo kalimot o pag-subscribe o pag-click sa notification bell below para sa new updates sa atong YouTube channel na Radyo Drama Bisaya. And daghang salamat sa inyong pagpadayong pagsuporta o pagpaminaw sa atong Radyo Drama Bisaya. Just chill and relax and enjoy the show. Ang yawa nga gustong maangil. Di na di sila si Tindo ang tag-iya sa Villa Casa. Ha? Kanos ako ng balita Ato pa maning sang adlaw. Ay hala. Wa man ko mahibaw, ana. Wadi ka sulti ni Dindo bahin na. Wa man makiskot si Dindo, ana. Oh, basaha oh. Basaha na. Aron makuha nimo ang kinatibuk ang detalye ng balita Ambe, kaya akong basahon. Puang nga gini mo gahapon siya eh. Oh, come on. Bangag sa ilong. Hapit may nung tamadis kuhido atong lakawa. Pakyaw man. O kamon. Bitaw. Pero, okay na tutur. Kay, sipay na bil man ta. Dito okay para negosyo. Minus to nako. Dapat kita gyud ni bayan adto. Aw, utuno. Stilan, nagpa-impress gud ta ni Mirasol gud. Way epekto nga atong gihimo gabi bangag sa ilong. Mo kambyo lang ta sa sunod, Tor. Kambyo. Kambyo. Asa ka ta kambyo ini? Ito nga. Dako asa na natong nabayaran gabi ay naabot mag 3,500 bangag sa ilong. Tinuod yun. Si tinuod bangag sa ilong. Nakutag na bayaran. Tungod to ni din, Tor. Ah, Kay asyuso kayo ang tunto nga. Di mo kaw sa tong salin. Uy, asyuso. May order pa yung daghan kayong pagkaon. bitaw. Naglagot bitaw ko ato. Wa pa gyud bubayad ang kwanggol dakur mo kay habhab sub ko glamoy ito. Lagi. Dubi ubul-ubul la to. Lagi. Sipyat bitaw siya gungit niya siyang mata na pasok. Buanga kita aning Dindo, oy. Pastila. Ay, Ay. ikugta ni Mirasol atong higayuna. Silang. Karong gabi buhaton na gyud nato ang atong misyon. Time pa una, Tor. Kining time. Tamsa. Paskang. Ayay, narasaspaskang. Wa pa man nato masulbad kung unsaon nato pagsudit to sa inyong koral. Uy, ayaw ka pala kasyo. Nakulay nununan siyo bangag sa ilong. Unsa man, Tor? Oh, come on. Unsa maning imo gihatag nako, Mer? Basaha. Oh, Nga nang wa man kamusulti na ko bahin, ana. Mer, pasensya na kay ka ha. O ako masulti nimo kay di ko gusto nga maghuna-huna kas mga butang nga wa kay kalabutan. Umaabot man ka ko nimong asawa. Nga nang dili man kamusulti na ko bahin, ana. Sorry kay Mer. Ako na lang ginagihilom tungod kay masulbad ra man gihapon nako ng mga butang nga. Mao ba ni hinungdan kon nga nung nagkalisod ka karon financially? Medyo lang, Mer. Pero ayaw ko man ka, bahin na ng mga butang nga. Nakasabot ko nimo din. Og misamot ang akong kaluoy diha nimo. Pero ayaw ka bala ka. Andam kong mutabang nimo sa tanang paagi kung unsa may mga legal actions nga atong himuon aron mabawi nimo ang Villa Casa. Di lang ko na ito mag-isgot bahin, anak, Mer. Sunod buwan, Disyembre na. O siya di madugay, kaslo na ta. Tingali, ato lang niya nang isgot ano man sa atong kasal. Pero, Unsa? doon na lang ko ihangyo ni mo nga pabor, Mer. Sige. Isulti din. Gusto na ko nga di lang na to limitahan ang mga tao nga sa ato niyang kasal. Aron ba nga di mabugnaw ang tinagda ni Tito Jerry di rin ako. Kay nga no, nasuko ba siya nimo? Oh, wa man hinoon.
Nahiubos lang. Pero nakasabot ko. Naibaw ko nga ako kining sa ang tanan. Mao nga kung mahimo mo huwam lang una ko nimo og kwarta para sa atong kasal. Promise. Promise niya ako nimo nga bayran raw niya tika sa tanan akong utang diya nimo. Sigurado ka nga usbo na to ang setup sa atong kasal? Mas maayo siguro nga ato una ng sabutan og usab din. Una ta mohimo sa atong final decision. Sige. Angay ginatong hisgutan ng mga butang nga mera. Aron dili masilo si Tito Jerry diri nako. Dako gyud ang akong katahap tay. Nga kana si Dindo, wa na gyud ay kwarta. Nahurot na ang tanang kwarta ana tungod sa iyang mga bisyo. Labi na nga dili na siya mo itag-iya sa Villa Casa. Na. Og manahinungdan nga si Mirasol, mao iyang pagastuhon sa tanan sa ilang kasal. Di na mahimo, oy. Taba. Taba. Kay nga no, misulti des Mirasol ni mo nga siya mo gasto sa ilang kasal. Mao man gingon ni Mirasol nako. Abino ang ng istorya ha. Mo gani. Kadato lang din do. Sila mo'y bantugan, sukad pa kani adto nga kwartahan sa tong lungsod. Unya karon kalitan siyang mabangkaruta. Basta mga bisyoso nga tao tay, mabangkaruta gyud ayon na. Kani adto ra man tong iyang mga bisyo. Pero sa akong pagkaila ni Dindo, may naman kay siyang tao. Sa inyong nailan. Karon pa naman na. Oh, di ba? Pero sa akong nahibawaan, Di mo nibawan, dagan ang nagsulti nako nga daghan kay na siya Mao ba? gisustintuhan nga Mas- mga anak sa lain-laing babae. mas tiguang pa di ka na ko, ang hibak mo nung ka. Oh, lupi ka nako, maritis man ko. Lupi ko na. Oh. Unya gani ang uban tay. Wa gyud na niya matagad tay. Mao ba? O gawas pa anak tay. Naapan na siya daghang mga goons nga giswilduhan Mo kay na mga goons. mo hibawan. Sikreto pa lang adto sa mga bar tay, sa mga kasino. Sweeto pa man ka na ako nung lagi. akong titiguang. Oo lagi. Pita. Pita. Kinsa may kasulti ni mo na? Hay, pastilan tay. Di na maihap ang mga tao nga nagsulti nako anak. May ta. Oo, di maihap tay. Ako ako'y kalibutan da. Lagi. Bisig si Mirasol tay, ako na siyang gisultihan bahin anak. Pero saon taman. Gibati man gyud siya gugma kuno hay nang tawhana tay. Mao. Abot ngano tay oy. Wag gyud ko makakita og dapit kung nganong nakagusto siya ng tawhana. Ani niya. Di lang sa dahin tamutuo ng mga istorya sa mga marites. Ah, tay. Si atay. Di na ko tobra sa istorya ang ako tay. Mao. Tinuod yun ako magipanulti tay. Nahadlok magani ko. Nga dili gyud na siya seryoso ni Mirasol. Maginaan niya. Unsa? Kara. Utay. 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 Dako bitaw gyud akong katahap anak niya tay. Lain yun kay na siya tay. Lain na siyang motibo ni Mirasol. So kad pag yun na kani adto. Mabitoy na inungdan nga bugat gud kayo akong buot anang tawhana. Wag gyud ko'y pagsalig anak niya tay. Ani niya. Ano tay usab tay? Klaruhon tauna ng balitaa riming. Lisod siya kay nga hukman din natos dindo. Pero sagdi lang, mahibaw-an na gihapon nato kung di manggal siya matinud-anon ni Mirasol. Lebaras kung ini oy. Wa pagid may magkasinabot og tarong ni Mirasol sa among umaabot nga kasal karong Disyembre. Oh, ano man din? Medyo nahiubos mo ko na ako ang iyang amahan ko. Gusto lagi nila nga ingrande gyud ang kasal. Pero unsaon nga na alanganin man kus gasto? Oh, mao ba din? Oh, muna. Munang naglabad ron nga akong si Mirasol sab akong gihangyo. Hindi na siya gusto mo gasto pag udako. Gusto niya nga simple lang ang among kasal. Aw, si Mirasol ay sunda rin. Sagdi ng iyang amahan. Buang ra ba kay sab ning iyang amahan da? May pagka maldito ni si Tito Jire. Importante din nga makasal yun mo. Kay di juga ka kita og binta kung di ni mo mahimong asawa si Mirasol. Kana, mabitan na akong giyon una.
Mulampos lang ta sa atong misyon, Joe. Bisag magbuwag pamidayon ni Mirasol. Wa na'y problema nako. Ang importante, nga makuha na to ang usa ka kaban nga bulawan. Pastilan. Nagpanilap na ko ng higayon na din, ha? Di na ko kapaabot nga makuha na nato. Sige lang. Relax lang tayo na, relax. Pero, na ako'y ipatrabaho ni mo. Sama na din. Katubang duha ka badungon nga lalaki. Si Paulo o si Lucio. Subaya ko nagmayo. Gusto na ko nga mahibawan kung kinsa gina mga tawana. O tagadiin gid na sila. Kay katahapan ko kayo mga liho ka ng mga tawana ra. Lagot kay ko ana nila tungod kay mga samukan kayo. Kung gusto ka din, para wala laban sa o, ato lang ipuson. Maayo ka? Para wala kayo naon ba? Naman. Pero na siguro, Joe. Actually, huwag magkaig ko mabalaka nila. Gisamukan lang ko. Pero, mga gagmayar na mga tawhana. Kuha rin hinoon ang ilang kumpletong detalye. Kinatahap ko. Dili gina sila taga-dinhi. Sige. Mao din ang imong patrabaho na ko. Sayo na kina din. Ako'y bahala itong tawanan. Tugan ni Regugos tinuod Mirasol. Unsa magidenis dindo? Bangkaruta na gina siya? Wa na gina siya sapi? Kinsa may imong naibawaan anang istorya hatay? Naay balita sa mga pamantalaan. Nga lain-lain ako ni... Ambot ako pasabot ba? Nga lain ako itag-iya sa Villa Casa. O, tay. Tinuod na. Pero wa man ay kaso ba? Tinuod nang nagalisod gud si Dindo karon. Mao ni akong hinungdan nga isimple lang gid namo ang among kasal. Bida, no? Unya, ayaw kong ingna nga ikaw gimugasto sa tanan sa inyong kasal. Ay natural ra na tay nga ako'y mo gasto. Kay kami naman sa duha ni Dindo may magtinabangay. Uy, baya, no? Pero time para gud una, Mirasol. Unsam sa katinuod ang mga balita. Nga daghan ako na kayo gigastuhan si Dindo nga mga anak sa laing-laing mga babae. Ako na sang naistorya si Dindo bahin na ng mga butanga tay. Pero kanang tanan, pulos lang tumo-tumo og dili na tinuod. O giunsa man yung pagsiguro nga dili tinuod. Na ako'y mga tao nga gipangutan-an ana. Pero matod nila, dili tinuod ang akong mga nadungog. Mao ba? Tay, dali ra kaayo ang pag-akusa sa usa ka tawo, uy. Kana si Dindo, musulti gina na kustanan. Gani, may angkon siya sa mga nahitabo karon sa iyang mga negosyo. Ug wa na niya isulti dayon nako ang tanan kay dili siya gusto nga mahasol sa kuguna-huna. Nahibaw kong tarong si Dindo tay. Og nakasiguro ko og ako nagisiguro tay nga ang tawo nga akong pakaslan dili gud maglimbong nako. Mao ba? Boy no. Makig-istorya kong usab ni Dindo. Gusto na ko nga siya mismo maoy akong klaruhon ining tanan. Oh, mag-anian man na siya permitay. Kamu lang niya ipag-istorya tay. Og manghinaot lang ko nga paminahon sa nimo ang iyang bahin para mabalansin ninyo kung kinsa gyud nagsulti sa matuod. Ako unya siyang istoryahon. Untop alas 12 na gitor. Mingaw na kayong palibot sa simbahan. Unsa man, badayon gyud ta siya tong misyon ron. Bangag sa ilong. kamo, salamat sa pagsulti. Nabalisyo. Imom din ang dialog siya. Digiyunahan talaga siya. Sige, ikari sulti. Ikabantay ko. Buwan ba? Badayon gyud ta ron, ha? Sakto na kayong urasa nga manggawas ta. Ug atong sudlo na nga mabay. Bangag sa ilong. Wa nga to na base gini mo akong una-una. Unya,
Nagkinahanglan magkataog hagdan. Hagdan? Hagdan? Ha? Hagdan? Hagdan. Oh, kita hagdan. Na ako'y hagdan nga giandam sa luyo. Moto'y atong dadon karon bangag sa ilo. O kamon. Hay na tong hagdanana. Hay. Ha? Kato pa may hipos pa. Ah, Kita mas nga to? na'y makakita na to, Tor. Ha? Ug mahibong kung asa na to dadon. Mano niya tag kawatan ini. Di lagi. Are mataagis lumbuyan. Di ta mo agi diya sa tubangan kay hayag kayo. Ari taagis luyo aron wagi makakita nato. Bahalag suoton basta limpyo ang atong agi bangag sa ilong. Kamon ngit-ngit ba na diha? Ay mo bitaw ngit-ngit atong pilion aron way makakita nato. Salig lang siyo kay suhito kay ko din napita bangag sa O ilong. kamon. Sige, Tor. Agad lang ko nimo. Mangandam na ta. Kay sugda na nato ang atong misyon. Kinahanglan nga kitay unang makakuha sa usa ka kaban nga bulawan bangag sa Oh, ilong. come on. And that's it, everyone. Stay tuned for the next episodes. Bye!